Station. Ako dahil si Jory Rupita. Akong kauban si Ray Joshua Simpron. Sir, kami kay estudyante mi sa Gender Society niya. Part of our requirement is to interview about LGBTQ. Sir, okay ra ba sa imuha kung mo mangutanan minimo about issue sa LGBTQ ilabi na karong 21st century? Okay ra kayo, sir. Okay, salamat kay sir. Sir, salamat kay nisugot ni ka sir. Ang atong unang mong pautan sir kanang ikaw as a community or a person living in the community, unsa man ang imong ikasulti sir about sa gender LGBTQ, especially in gender sir. Unsa may ikasulti mo ana? Ang akong ikasulti about sa LGBT, so as a whole sa gender society, so mga tao man po na sila, doon na po na sila yung mga ila-ilang katungod, mga binuhat po sa Ginoo, halil. Apan, ang ako ra yung ikasulti, address po nga to sa ilaha nga, dili lang po lapason kung unsa ang dili sa Ginoo. Kay manubag naman po ta sa Ginoo ana. Ano sir, ang mo ikaw nga butan sir. So, panlangitan sir sa inyong pamilya kung dunay member sa LGBTQ, ibutan na to ang imong isuon ba unsa man imong buhaton na sir, unsa man imong ihatag nga advice nila ha, or unsa man imong posibleng buhaton aron makatabang kanila pinaagi sa pagrespeto nila, or unsa imong mga posible mong makuan para makatabang buga sa ilang kuan komunidad nila. Kung doon naman gani sa akong pamilya ang ingunana ang sitwasyon. First, ang akong buhaton, ako siyang i-guide or ako siyang tambagan nga para mubalik gyud siya sa gusto nga paagi. Pero kung dili gyud siya introduce na ko siya nga to sa Ginoo para dili siya makalapas sa mga kabubuton sa Ginoo as sa gidawat niya nga gender. Kana lang sir. Okay. Sir, ang katapusan namong pangutanan sir kanang uyon ba ka ganang sa issue karon sir, ilabi na ang same-sex marriage bitaw. Unsa may makasulti na sir, unsa mo ika-advise mo sa LGBTQ kanang dili maka-hurt sila, or unsa may angay nimong buhaton para imong i-impose nimo sir ba nga dili sad ni ka makapasakit sa ila, or para vice versa bitaw sir kay makatabang sa ila, or para sa benefits sa ilabi na sa atong pagtuo to karon. Ako sir, about sa same-sex marriage, so we all know nga kana siya nga prinsipyo, kana siya nga principle. Supak yun na sa kabubuton sa Ginoo. Pero sa atong pagpasabot sa atong mga kaigsunan nga LGBT, atong ipasabot nila in a nice way. Sa atong pagsulti nila nga dili harsh, dili sila masakitan. Kaya para mapasabot kay kung masakitan sila, dili sila makasabot nga ang same-sex marriage gidili sa Ginoo. So inay magpaduol sila sa Ginoo, malayo hinon sila sa Ginoo. Pero unsa imong mga posibleng buhaton mo sir? Pwede na akong buhaton para sa ilaha is ako silang i-Bible study. Bible study. Through Bible study para makahibalo sila kung unsa kabalaan ang marriage. Unya, unsa pod ang latid sa Ginoo nga pwede diha sa marriage, babae o lalaki lang. So ipasabot na to sa ilaha sa maayo nga paagi, sa bugnaw o masabot ra kaayo nila ba nga kanang bitawng dili bitaw sila masakitan, nga dili kanang bugat sa ilang buot. So, thank you kasi mong panahon sa mga simong time mong gihatag Ay, ka namo. sabayan sir. Sa makausap pa, dagaygon ang Ginoo sir. Salamat sa imong time. Amen.